Paksiwanan ni. Kaya panos na ginahinay. Siya wala nakakauglit yun. Nang miba naman, nabusog na ni sila. So, paksiwanan ni. Sorry sa wala pa kaanhi. Amo anang paksiwan. Para di madaot ang lechon. Kakaon na sila sa pangmibaw lechon. So, wala na sila tayo makaanhi. Paksiwan na. Bye, lechon. Kajut ako nakaka-lechon, guys. Kay, kuan ka ng nabusog na kay ko. Nabitaw na ka, nabitaw pagkaon na. Yung pananaw, busog ka. So, wala bitaw ni, pangitaon ni mo. Ano ka na? Pero ka na diyang lechong baboy. Ipaksiwan na ni Manong Siloy kay kuan. Nagka-umigas na. Kaya alaban na si mga panakot pa si madaot. Kuol na gani ko ano spaghetti do alaban mo spaghetti. So goodbye lechon. Goodbye 13,000 kayo nga paluwagan guys. Okay man siya. Okay man yan 13,000 nga paluwagan. Hindi ka na siya full. Akatong Saan ito na? Yellow. Baga sa na no, puti ka. balik ako. Na, goodbye lechon. Siwo na. Uy, gini ning katungan eh. Punta na. Lechon. Siwo na. Ronjak. Iba. Di, sir, maawi. Sipil naman na. Di, ito ano na, bilain nga. No. Katong ligikot, sir. Pangligo mo itong Ang dagat. pamigot, ang dagat, di ay, bilain. Di ko na ko ng Diyos. Pagsipil ka po para. Oo, mo sige, shifting rinso to. Kano mo na Kana. Pag siwo na po ito sa dos, itong ulo. Mga So, balon ibili pa na. di natin magkuhan. Magpahita. Sino siya mga nagpaksyo, bro? Masa? Tulo ka na, no? Sir, dalan niyo po. Kanina lang ibilin ano. So, ano na yung nagpaksyo, bro? Di na katila mo. So, ano gilain at to? Okay na gusto, kaadyo ang kaldirin. Inagsari ko kuhan palagi ito. Sa dagat. Diyan ka na mga butal na mga busog na marina nila. Busog, uy, nang miba. Ingabutan ni Hebo nga kasagaran. Oo. Basta nyo, iya. Karan sila mo, ano yung hayat na kaso? Awa na, Hebo na. Wali na mga on. Gara na ilang kaon na. Kare, sabon ni ah. Wa sa muray. Wa ka swali sa sabaw. Sa pangulitson. Ano ada? Ayan na lang yun. Ah, Kangan ra. Ayun. Goodbye, lechon. Oo, Ipaksiw Lamay, ka ganay na. na. Kasi kami ka na masisira. wa timplahe. Asa mo tayo tiniplahan. Mga yung mga sabaw. Ay, may aqua na. Timpla. Kalau kakanunan ko paklay. Naputi aloy. Apakah dia bagi ni muray? Katong gingon ni mo no, katong giluto ni mo atong So, kuan. dia tu tu ibang katong night. Adili, paklay. Kanang katulitang Il. Boy, Ah. ito sa gipadaan nila sa nagdamang ko ang kanang tagbilaran. Among gi, kuan, pinagahi bitaw. Betul di mau untuk atur semua. Tapi sa hewan, sa hewan mo. Bawal betul. Possible. Kalimut mo gugos pangalan, di mo gusto pangalan no. Anak gani ko, gato yung giluto bang paborito na ako, yung paklay. Inya makan paklay kay labo kay daan dahang. Kulo to ko guda. Kay kapoy ko na prima pasta ko. Paklay. Paklay. Oral sa baboy. Paminta mo. Receipt ng rinso, aw ni rinso. Chip mo kay aron na pi injom ma. Oh, ganun.